Oras na para matulog kami. Ang katabi namin, ang aming doggy. Ang doggy namin. Ayan. Tapos ang isa, ako'y nahinanok na sila. Ayan, nahinanok na ang aming doggy. Yun, nakatabi namin pag matulog kami. Matulog na kami. Ganito lang. Ang mga doggy. Isa ma. Lagi ni siya humot karon. Mo na sa pugi. Ma. Ato ipat ni isa ma. Sa duha ma. Di lagi ni siya humot karon. Di lagi siya humot karon. Agay. Nakamata nino na siya. Tulog kirot sa dila mo. Tilat yung dila. Ang mga dogs namin. Ayan. Ang mga doggy namin. Ang mga dog namin. Nahinanok na sila. Hinanok na sila katulog. Ang isa ko nagpa umok dyan ang isa oh. Agoy. Pareho naman magsimod sa itoy. Bib. Agoy, ang isa gid oh. Labihan gid kakuan oh. Agoy. Nahinanok na siya. Tulog na tulog oh. Tulog na tulog si Tuy. Si Cherry Pie. Pangalan niyan Cherry Pie. Ito. Ayan si Archie. Tapos ito si Sherwin. Say mag-away na sila. Kani maghagwa-hagwa, makalingaw kaayo. Maglaro-laro sila, makalingaw. Yan. Oras na para matulog na. Agoy, nagbalit-ad. Nag-agoy. Agoy sa Tuy. Kikapoy. Napagod siguro yan. Kisi bib. Agoy, nagbilangkad ang ito'y namo. Kalingaw jud ang mga ito'y. Nakakatuwa ang mga tuta. Diba? Tingnan mo. Tingnan nyo ang dogs namin, oh. Tingnan nyo ang tuta namin. Agoy. Patarong-tarong po siya, oh. Agoy. Patarong-tarong po siya, oh. Ayan. Patarong-tarong po. Tingog po ang talukto. Tingog po ang talukto pagbalos. Diba? Tanawa lang. Patarong-tarong po siya. Makalipay sa yung ito'y.
Ito, babae. Tapos yun, lalaki. Ayan, ito yung sa akin. Ito yun. Mangagko sila usahay. Mangagko sila. Diba? Oh. Ayan, tulog na tulog na. Yung tulog-tulog na siya. Oh. Gigigigay. Tulog na siya. Ayan. Ayan, tulog na oh. Tulog na siya. Ayan, oh, tulog na siya. O, diba? Sana na siya. Oh. Oh, diba? Ayan. Ang mga dog namin. Isa oh. Patarong-tarong po. Ang dog namin. Ayan. Ala. Ayan. O, diba? O. Tara. Agoy. Agoy. Tapos, tumawag yung papa ni Sherwin. Tapos, yung kapatid niya. Bigyan daw kami ng dog. Ayan. Ang ganda pa naman ng mga dog nila. Mga imported. Patarong-tarong. Patarong-tarong po ng isa. Nang hiwid ang isa. Nang hiwid. Iniwang siya. Kitoy. Yan ang mga ito ang mga dog namin. La. Cute kayo. Tatawa. Tawa. Nakamatang isa. No, tanawa. Walang gid siya. Napaligog-ligog lagi siya. Katulgo na siya. Antok na to. Hala. Ayan. Tulog na tulog pa rin siya. Tingnan nyo. Nagising siya. Tulog ulit. Yan. Ang bait ng mga aso namin. Teh? Kaman. Magsulti ka sa kamera? Ala na baliktad. Agoy. Antok na antok talaga siya. Ayan, natulog na sila. Tulog na.
Good night na, Toy. Ayan guys, gabi na. Matulog na kami. Thank you so much for watching. Bye! Bye. Tulog na may